Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Playgirl Ug Si Nonchalant. Okay. Ibilin ko lang ng tray sa pagkaon din sa imong lamisita, ha? Kaon lang unya kung gutuman ka. Mugawas na kong balik. Bino, Ha? kuha ikog bino. Pero uwa makikaon. Nya, muinom ka? Ako paghihapon ang amo din iya na. Ang akong pagbuot paghihapon na matuman. Don't forget that. Kuya. Kuha ikog bino. Duha ka botelya. Gusto kong maglumos kahubog karong gabi na. Oh. Kun mao. Sige. Hubkon ta ka. Aron matuman ko ang akong plano. Kunaw yan na. Ikaw ang mag-igo. Kuya. Sige. Paghubog pa kondo. Paghubog. Aron dili ka unya makapalipad nako. Kuya? Uwa siya siyang kama. Abli impultahan siyang balkonahe. Atuon ako siya dito. Kapag daw na sa hangin niya, may sukat na ako. Mas misamot pa hinuon ang kahinam nga akong gibate. Inigawas na ako niya din eh. Dili paghapon ako ilak ang putan. Aron sayo na lang unya na ako ang pagsud. Kung mubalik ko, nga mahubog na si Facundo. Naara siya. Nagbarog. Nagtalikod siya na himutangan. Naghangat siya sa langit. Sa umaabot yung mga hadlaw. Dili ka na unya mag-inusara sa paglantaw sa langit, Facundo. Kitang duha na unya ang mag-uban sa paghangad o pag-ihap sa mga bituon. Kuya, niya anang imong gipangayo nga bino. Ibutan na sa lamisa. Niya na kuya. O, ka na ba'y isugot na ko? Mubiya na ko? Ato na ko, kuya. Wait. Kuya? Stay. Ha? Minom ka? Og bino? Nahibaw ka cute nga wa ko maanad anak kuya Facundo. Pero kung nagkinahanglan ka kauban aron nga dili ka maglaay, may mong uban ng taga kuya. Moinam lang ko gamay lang. Ako lang sawayan. Basin pa dig makaya ra. Sit. Ha? Oh. Here. Salamat. Ano gitutukan ko ni Mos kung maginom? Sayon naman ko kaayo ni mong giton ang bino. Mura naman ugway pait. Pait kid ang bino. But I don't taste it now. Sige. Mo inom na ko. Kuya, kapait. Sa unang ladok lang na. Ha? Maanad ka sa kadugayan. Mao ba?
Paitan magani ko sa red wine. Sabot na ning whiskey. Mura magidaoban ang akong tutunlan, kuya. Di ka nalang pugsun mo ang imong kaugalingon. Igo na nga niya ka, ug gibanan ko nimo. I just don't wanna be alone right now. May problema ba sa agenda? I wish ka na lang. Ha? May lain kang problema, kuya? Unsa man? Sulti ko. Basin pa di ko makatabang ko. Ay, sorry. Manday ko katumot nga mangutana. Katabang raman di ko dinhi nga imo nang gipa-eskwela. Dili sa mas katabang ang pagtanaw ko nimo Yana. Kun mao. Unsa man di ko alang nimo, kuya. Special ka lang nako. Kuya Facundo. You are like a little sister to me. Ay, mao pa, kuya. Ako na ipis sabi, no? Enough. Lagana ka nang naipis ni mo sa mong baso. Sabayan ta kasi mong pag-inom, kuya. Kung ganahan ka maghubog na lang sa ko. Hey. Slowly, Yana, slowly. Nahinanog na pag-ayo si Christian. Kibarugan gyud niya nga dili siya mo biya gikan dinhi kun dili ko ikauban. Muinay ko sa pagbarog. Mugawas una ko gikan dinhi. Moadto ko sa rooftop ning ospital. Ani ka din sa railings dapit. Malantaw ko gikan dinhi ang mga suga sa syudad. Kanindot dinhi. Pugnaw ang hangin. Ug nindot ilantaw-lantaw. Mas nindot pa nun ta dinhi kon. Gikauban pa nako karon si Facundo. Gano bang murag tusok-tusok ko ng akong dugan sa kasakit? Gano ko na lang ining akong gipati karon nga kahawang ngawa na sa diniuban ako. Ganong gusto kong muhilak sa kasakit. Ganong bisan palang dugay nga mibiya siya. Pero sobrang kamingaw na ang gipati ko alam niya. Anong ingon ini man? Oh, may migakos na ako gikan sa luyo. Kinsay, Ayaw sa paglingi. Una-unaan lang sa kuron nga ako ang nasi mong una-una karon. Ako si Facundo. Sige. Hilak. Ihilak ang tanan nga kasakit kay mong gibati. Niyar ko. Anda mong tagana nga ihatag nimo ang tanan. Imo ang tibok kong pagkatao. Gikan sa tumoy sa akong buhok. Laos na sa tumoy sa akong tihil. Ay, manik ko man. luod. Ay, grabe siya. Kung makaluod. I did my best, baya, ha? But I guess my best wasn't good enough. Hilom. Kanta. Hilom ha. Dili bagay nimo mag-emote. Og bagay ni mong mag-imot. Sab. Ano man? Nga man. Kung saan ako pagtubag.
Ha? Nga naman ka? Saon? Ang nga naman ka? Complex? Ka-complex? Anong pangutan na ha? Uy. Ay, complex. Ay, kay baw ko ng panghupaw Panghupaw na sa dughan nga nagbangutan. Oy. Ay, asay ka anang magkilak na siya nga siya ang usag magmahay sa iyang gibuhat gani ha? Baw ko oy. Tamay mo sa imong dila. Lapos ta sa imong ilong. Ang imong panolti ganina. Ay sus! Ako pa. Nakaila. Lagi ko ni mo girl. Naibaw ko. May pagbati ka ng Sir Facundo. Ay, bisag di pa ka mo angkon. Kaha, Melvin. Abot lang nemo. Suma. Pero dili na mahimo. Dahom! Nganong dili man? Kay minyo uno na mi. Og dili na siya mahimong mabati og gugma sa laing lalaki. Gawas lang na ako. Dahom! Anyag mo bati, Jod. Dili mahimo. Uy! Kapog nga ni mo. Akong pugnan. Kung makapugong ka sa baha, makapugong na ka sa pagbati. I prohibit. Uy! Feelings i-prohibit? Nga bang ikaw man ang mutubag? Kay kita may nagtubag. Pues, ayaw kog tubaga. O sige, sige. Pagtabi din nga ikaw ng usa kung ganahan baka. Di ba ka, murag buang. Murag kag buang. Unsa? Unsa imong gingon? Melvin, husto na. Ay, dauroy. Di ko matubag niya, girl. Ikaw rin akong tubagon. Kay ingo man siya nga, dil na ko siya tubagon. Di ko magtugtubag niya. Op. Ay, ala! Christian! Ala! Boyang akong kwelyo, Christian, buhi si Melvin. Ay, Awa ka ragid, oh. Timan ang akong isulti ha. Human sa mong kasal. Oro mismo. Mapahawa ka na sa mansyon. Nagkasulti na ta mahitungod, ana. Di ba, Christian? Dili mahimong mawa si Melvin sa mansyon. Ako ang magbuot. Kay ako na unya ang imong bana. Huh. Oy, di mag-gool. Tuog ag mag-gool ko. Dele. Na. Kasi gayon nga papawaon ako nimo sa mansyon nila ni Christina. Uy, may kadangpan pagyapon ko. Nga gwapo, macho, buotan, lami. Ug mas dato pa nimo si Sir Facundo. Oh. Ay, Christian, ay, unsa ba? Buhi si Melvin ba? Buhi siya! Itambog ko kini bayuta. Dinhi sa ibabaw ning ospital. Christian! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!